Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, Dear Kuya Tutoy og Lola Hubag, itago na lang ko sa pangalang Shane, 25 years old. Usa ko sa mga babae nga nahimong biktima sa tamis nga pasalig sa usa ka lalaki. Pero dihang nabuntis nako, dili man di ay kayang panindigan. ikaw ang babae. Dapat ikaw nagkontrol. Susala ko ning tanan? Suma nimo. Basta ako, Shane. Nasayod ka na magyud. Nga dili pa ko ready og responsibilidad. Sayod ka baya nga akong pamilya. Sa ako ang nakaasa. Breadwinner ko, Shane. Unya, magminyo-minyo ko. Unsa may mahitabo sa akong mga ginikanan? Nel, ni ana ni. Anak na to ni. Sus, dugo pa na oy. Dili pa na sure kung matawag yun ang bata. Hayop ka. Mayroon ka mo gabas. Karon nga ni ana ni. Anao na lang ko nimo. Bisan pag unsa isulti mo. Dili pa jud ko andam, period. Salbahis ka, Arnel. Salbahis ka. Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Kuya Tutoy og Lola Hubag. Mura ko gidatugan sa langit ni adtong panahona. Wala gyud na nambaling si Arnel sa kong gibuntis. Kay lagi, di pa daw siya ready. Suko kay akong pamilya, pero lisod pod nga mamugos ko. Kay nawada naman siya gugman ako. Sukad nga iyang nasayran, nga buntis ko. Nanglabay ang mga buwan, hangtod nga nakapanganak ko. Why Arnel, nga nang paramdam, bisan gamay, walay kitunol nga suporta. Nanganak na lang ko Kuya Totoy og Lola Hubag. Nag 1 year kapi na lang ang akong baby. Dihang nagkasakit si Papa. Nagpait cute mi Kuya Totoy og Lola Hubag. Akong manghod na lang ang gatrabaho. Mautong. Uy, Shane, bilagro. Niya ka malagi. Ni ako aron mga suporta alang sa tong anak. Di ay ba? Nagpait mi karon Arnel. Nagsakit si Papa. Akong manghod na lang intay go work. Bisan panggatas lang og vitamin sa bata. Na, baro gini ako mahatag ni mo, Shane. 100? Gikan sa kong pagbuntis wala gyud kay nahatag. Karon ang bata, mag 2 years old na. Karon ra ko ni duol sa imo ha, kay pait kaayo mi. Unya hatagan lang ko nimo og 100. Unsa na, pangload? Oh, di na mo dawaton. Di, ayaw. Alangan mapugson ko nimo. Nga mora magyunay kwarta na ako. Yawa, manitaw hana uy. Kuya Tutoy og Lola Hubag. 100 ray gihatag sa animal. Ikaw ba? Unsay bation nimo? Nahatagan lang kag 100. Naluoy kay ko sa kong sarili. Kay kung naalang siguro ko'y work, dili mahitabong mamalimos ko sa amahan sa kong anak. Wala man ko'y makabantay sa bata, Kuya Tutoy og Lola Hubag. Purya gaba, salbahis kaayog batasan si Arnel. Nakaingon ko sa kong sarili nga di nagyug ko muusab pa. Pero Pangayog kwarta, oy, pang-birthdays bata. Siya rin dili siya kahatag, anak, nga bago pa mang sweldo. wa pa ko ka-move on sa 100 sis. Basi na tong nalang to, nga wa siya kwartang. So balik dito, pangayog, pang-birthdays niyong anak. Muhatag ka ha? Siya rin dili makonsensya. Birthday ba yan na sa inyong baby? Dalang bata. Labon, liwat ka niyang ilong ug mata o, nagbata. Siya rin dili siya maluoy. Oy, Shane. Naa ba si Arnel, te? Naa pa man, pero palakaway na na. Yun na pa. Unsa may tuyo mo? Hapit naman gud ang birthday ni Dodong. Mangayo unta ko pang birthday sa bata, te. Shane, sa tinuod lang. Puno na kaayog obligasyon na sa Arnel. Maunang kung ako'y ikaw. Ayaw na pagsigig balik-balik diri. Unsa, te? Ayaw obligaha ang akong anak sa maong responsibilidad. Pasagdi lang na siya. Paghuwat nga makarealize siya. Dili kay imuhang pugson. Tay sa te ha?
Nagpugos kang, Arnel? Sukad na buntis ko, te. Ang imong anak. Wag yun ay gihatag bisan piso. Nanganak ko nga wala siya. Wag mo'y gihatag nako. Second time pa nin akong niduol diri. 100 naman gani gihatag ni Arnel. Atong first time nga niadto ko dinis inyo. Kung tarong pa na imong anak, te. Dili na ko mistil mo duol pa diri. Siya na mismo kusang mo tunol nako. Kay naami anak. Unsa naman po ni Shane? Mag-birthday ang imuhang anak. Basin gusto ko mo hatag. O niya, mangayo ka na po na kong kwarta. Dili para nako. Para sa bata. Oh, 150? Okay ra ka? dawato ni mo or dili. Bahala na ka. Kung nasayod pa lang ko, Nel, nga inana di ka ka-responsable nga pagkalalaki, wala na lang ang tatakagisugot. Pagkamalas lang sa kong anak, nga ikaw ang nahimong amahan. Imuha na ng 150 ni mo. Salamat na lang. Animal. May giliwatan giday si Arnel. Liwat kay siya siyang mama nga konsentidor. Magabaan po ang ka, Arnel. Magabaan po ang katuwana ka. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Nihatag lang siya 150 para pang birthday sa mong baby. Sa kong kalagot, wala na ko kinidawata, Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Mura magud siya og nakaloko. Unya kong lantawon nimo sa ihang Facebook. Bongga kaayo, laag-laag, inom-inom. Naapay inahan niya, nga konsentidor kaayo, kay kung tarong paunta kini. Siya pa mismo ang mutambag sa iyang anak. Pero naunsa bang, giing na naman hinuon ko, nga dili ko no pugson ang iyang anak. Sa maong responsibilidad, og dili na kuno ko, magsikig balik-balik sa ilahang balay. Kuya Tutoy, og Lola Hubag, may gaba ba sa inaaning klase nga lalaki? Dagan kaing salamat ug maayong hapon. Maghulat, Shane. May hapon sa tuwan letter sender si Shane. Laming hapon. Maadjong hapon usab nimo din hatoy. Adlawng Friday. Kumusta mo sa to mga my loves din ha? Hinaot nga okay ra mo? Murag mag-ora man to nag-weekend niya pagkahuman weekend na sab. Nahala, areta sa ato ang unang letter sender nga si Shane. Tama jud ka, irresponsable nga klase nga pagkalalaki. So kung mao na ang sitwasyon sa inyong relasyon, di ba, buwag naman mo. O single mom naman ka. Paningkamot na lang si magkagalingon nga mabuhi nimo imong anak. Maumanday, kay magsakit-sakit ra kasi imong dugan kung magduol-duol ka didto. Imagine, sukad pagbuntis, nanganak ka, kaduha ra gyud ka ni duol niya. Primero gitagaan kag 100, ikaduha gitagaan kag 150. Kung siya nga nay tarong pangutok, ibutang na to pag adto nimo wala siya kwarta, pwede man siya mangita usa o nya ihatod niya nimo. Kung siya tarong, hunaon man niya nga, hala, karon ra ba ni duol ako ang ex ako Mag-effort po tingali kung pangitag kwarta nga ihatag niya kay para man sa mong anak. Kung kanay mo hang ex, dili pa na kurkong hog pangutok. Ay napagulat atong sustento nga ihatag niya nga mura man to. Di man to sustento. O kuan man to kanang insulto man to. Sa ako nang la. Sakto gid toy, naka-insulto gid siya diha nimo day, mura siya nakaloko ba man nakaminos. Tiyaw mo nang hatagan na kag 100. Di ka kapalit og hata sa bata ng 100. Ay, hinoon kung naay sachet, basin pwede pa. Ngit-ngit pas alkitra nimo hang kinabukasan day kung muasa ka nang imuhang ex. Wa gid day ex gid kayo siya day. Pangitag bisang gamay nga kalingawan. Bahala gamay kita basta perminti. Kunya buhata ang tanan para sa imong anak. Himo ang inspirasyon ang imong anak para sa imong pagpaningkamot. Tama, himo ang inspirasyon ng imuhang anak day. Para ganahan kang maningkamot. Sa dira makapangita ra kag mobantayan na imuhang bata para nga maka-work ka. Aron nga di na ka magduol-duol atong ex nimo nga sus. Puriyaga ba? Laban lang day ha. Bation magkakapoy, ipahuway. Pero why surindiray? Ay kalimot sa pagampo, tanang problema na solusyon. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Hayahay! Always your number one. SM Radio Station.